Jis saka ko ron kay subida ko uli na me. Hi guys, nyami karon naglusak mi ug kuan saging. Mao ni mong kinaon sa gagmay pa mi. Ano mo kinabuhi? Buhay kinabuhi. Dami na guys. Dami. Guys, ikay butang anak ko. So, sige ka mo na. Ligaw mo niya sa ada. Ops, yata karon sa manukan sa pagkakilo yata sa kagay ready kagay manok ang gwapo ka ng mga guys kini ako nga ma-apil mo rin mga derby.
Tingala tadi? Tingala kan pa? Kuan mo ni taon mo ni sa Miracle Trace. Naman eh, miracle tree. Oh, nakay mga sakit-sakit sa tiyan, inura ni siyang pagdahon, mga 5 ba dahon na imong sudlan o kining tubig sa baso. Mura inom. Oh, di siya mga paps. Guadalupe Karkar. Kana yung gapit sa tanawan ng buro ni dire. O laong kini dia nga side mga paps. Laong na dia. Yata diri dapit, ada patin din, putungan ni dapit.